Naimpas akong utang. Naimpas po ko. Dam, salamat, Dam. Ting paningil na po sa mga naiutang. Lisod na ba kay paninglon? Huwag maningil ta, gukron patag sundang. Asa naman ta mo lugaran niyo, oy? Ayo! Ayo! Uy, may tao. Ato sa dito, be. Ingna dito ka, mawala ko. Basig ka to ng maningilay nga bayot. Oy, Dam, may buntag. Unsay ato? Ika nang maningil to kasi yung utang. Hala, Dam, kana lang, Dam. Kaya nag-ingon biya siya nga wala daw siya. Usa man yun, mamayad mo, daubang pa ninyong balay. Dauban? Gawsa sa diribe, kaya dauban na tong balay. Ay, Dam. Uy, ka-pretty, uy. Wala utang. Ay, Dam. Naya, sige ka kagsuot ron, madam. Bagay kayo nimo. Uy, narapog ka na ba? Makwit sa punang utang ron. Aday! Uto-uto, pinindayuta, oh. Asig sa ba, diskarte na. Ay, Dam. Nice po kayong relo. Original. Kani? Cash. Ay, kanang Dam. Pwede, sunod na lang to mga adlaw. Guwapa, bitaw ka karon. Uy, kabalon mo ka daan, nga gwapa ko. Dam, pwede ra maka sa sunod na mo utang. Gusto ka nga kung ba na akong ibayad? Pwede ra dam. Normal, lami man pod siya. Kaya sa Dam ha, nalang ko'y kuhaon. Sige lang, magpaabot ko. Dam, platod lang sa diha, bisig mo bayad ni. Ay, Dam, murag ginhanglan pa na to istoryahan. Kusa ba na? Pangpakang ni Dam sa mga katul nga bayot. Dili lang. Sige, sa sunod dali mong utang. Ay, nga na po si Oscar, oh. Madugay na po kayo mo bayad siyang utang. Ayo! Ayo! Oy, Dam, unsa di ato? Hoy! Basi nakalimot ka nga na kay utang. Ay, Dam, pwede sunod kinsinan na lang. Hoy! Nagsige na magsadsaad. Kapila na ko si balik-balik diri ah. Ay, Dam, wala pa bang guna ko nakuha ang 30 months, Dam. Balik na lang sunod adlaw, Dam. Hoy! Bantay bitaw ni sunod adlaw ha. Sige, mulakaw na ko. Hoy, mga palautangan eh. Kayong sabi, kinsa pa kayo yung utang sa kuha? Uy, swerto. Naarabi ato maningilay ron, basig maatlan ko ato ba? Wala pa biya ko'y pambayad ba? Unsaon man ako deron ay? Hoy! Kada mga utangay diha, nga nagpatik-atik ng libang. Ay, Dam, mayong udto, Dam. Doy, yung utang doy, bayarin na yung taon. Ay, Dam, pwede sunod na lang. Doy, nagsige na magsaad, doy. Sige, Dam, mubayad ko karon. First time in history, bumayad. Dam, willing magkakamudawat sa kong bayad. Basta bayad, willing. Dam, basig gusto ka sayaw-sayawan ka. Uy, nanapon mong karanga style ha? Makuwi sa pangutangan eh. Ay, nagkalampag dra, Dam. Dali na diri. Dam, i-quits ng utang. Uy, pag-aral lagi kay. What tala? I-quits na ba? I-quits na ba? Pilita dari, uy, may shoot ta. Tara, sagbutan. Naimpas akong utang. Naimpas po ko. Dam, salamat, Dam.